Greetings from Dipolog City, and this is your friendly channel, LV Amor Cares, and welcome. This is Lou Amor. So today, I'm going to share with you about kanibang profession nga less traveled, no? Since I am a librarian, retired librarian, I would like to let me introduce to you what is librarianship all about, no? So, retired librarian ako, 36 years ako nga nagtrabaho as a librarian, no? Licensed librarian. Ang akong license number is 0650. So, sa PRC, kana, no? And then, I would like to share with you kay, sa akong research, there are about 7,318 registered librarians here in the Philippines today. So this is not enough to man the libraries, private or public libraries, the school libraries, the academic libraries, the public libraries, which is government owned, no? So, na akong i-share lang kaninyo niadto mga batanon nga na-confused pa. Akong in English kay maot ra ba nang confused in Bisaya basig kuanan ta, no? Pero wala kanay mali siya sa among sa Cebuano language, no? Kanang confused, perplexed. Kana bang duha ko bag unsay kwaon kalangitan gud karon may ngon mag-nursing ko, mag-medicine ko, mag-lawyer ko or whatever, no? So talagsa ra gyud ka makadungog or wala gyud ko kadungog nga mingon gusto kong mag-librarian. Tungod ba katingali kay abi lang nila o kanang librarian maglingkod-lingkod ra sa library, no? Which is mo kanay common nila nga makita. Pero layo ra kay na tinuod, no? Kung mukuha kita ni anang Bachelor of Science in Library Science, dili ka na siya yung maglingkod-lingkod lang. We have to catalog and classify books, no? Books from 000 to 900, which is history, no? So, ang ako lang ikuan nga as a retired librarian, okay gigay ng Bachelor of Science in Library Science. Karon ang mga librarian are no longer called librarians, although mo man kanay naandan, pero gilisa na kana og information specialist, no? So, pero ako, I would prefer nga librarian ng Japon because mo man na ang kuan man gud na I belong to the old school of thought. Labi na karon nga ang kalibutan is information oriented na, no? So sa library ta kay mo na ang uban gani dili na kay magsalig na Google, pero mas maayo gitong libro katong physical nga book, no? So sa ako nang giingon, I've been a librarian for 36 years and now gaani na ko sa ako ang gitisok. Retired na ko, receiving monthly pension, a considerable amount, no? Wala lang pud may bawi sa uban nga being a librarian or ang library profession moani ka na og lucrative, no? It is a lucrative profession actually, no? Dagko kay nagsweldo. So, wala lang tingalin mahibawi. Ang position description or ang akong item nga gibyaan 5 years ago, more than 5 years ago, naana sa mga kuan karon 42,000 or 50 something, depende sa klase sa province or city nga inyong naamo na belong, no? So, ang sa Zamboanga del Norte medyo himsog og panudlanan. So, dako, no? I left my position, my item, ang akong nagsweldo nako atong panahon na og 36,000, no? So, most probably karon dako na gid siya. Gani dili ko chief librarian, no? Ikaduha lang ko. So, mao kana akong encourage ang mga batanon diha nga nagsige pagpangutanag, unsang gi kong kwaon? Why not take the less traveled profession, librarianship, no? Library of Science in Library, Bachelor of Science in Library Science, no? So, mo kana siya. Licensed librarian ako, akong iusbon kana nga there are about 7,318 registered librarians in the Philippines today, no? Nya, sa ako nang ginyon, it is not enough to man
private, public, special, academic libraries scattered around the Philippines, no? Naiuban diha kay wala man sila librarian, mag-maintainer lang sila og mga student assistant mo ipabanta yun sa libro. Pero there's more to it kung graduate kita og live sci. We have to catalog the books. We have to classify, sort out, and then indexing. Napay uban pa diha, no? Kalagmitan sa research, trabaho ka na sa library. Gani ka nang sa mga libro, ka nang mag-index. Nabito na sa last part sa book nga, index. Librarian mo nagtrabaho ni anak po, no? So, mo ka na siya. Anya, nindot kayo kung mahibalo na kita, dili kita ignorante kung unsa ka na nga klase sa libro, no? So, for instance, 000, that is for general reference books, na adiha mga encyclopedias, na adiha mga dictionaries, almanacs, mga handbook of facts, no? Diha nagsugod na siya sa 00 to 099, no? So, kung marina pa kita sa philosophy, mga ethics, mga logic, hibaw kita nga, kana siya i-classify under 100 to 199, no? Mo gina siya all about philosophy. Kung makakita kitag libro sa library nga nagsugod og 1, so that is naana siya sa mga psychology and other related subject, no? Kung ari na po kita sa 200 to 299, that is religion. So all books dealing with religion, nagmarka gina siya 200 to 299. So kung ari kita sa social sciences, go to the books nga gi-classify under 300 to 399. And then kung languages, any kind of language in the world, mga Portuguese, mga English, mga British, mga Filipino, mga unsa pa na diha, Chinese, Mandarin, you go to 400 to 499. Gitipak-tipak ka na siya according to countries, no? So sa Philippines, niya na to sa 499 point something, no? Depende sa province niya na. Sa mga pure science, labi na ng medicine, mga zoology, botany, mga taxonomy, unsa pa na diha, go to kanang sa mga libro nga naka-label 500 to 599, no? So applied sciences na anapod gana diha ang mga agriculture, home economics, na diha ang uban pa, no? Basta kay applied science, applied arts, nagmarka ka na siya sa 600 to 699. Apil niya ana ang mga DIY, no? Ang mga home economics, ang kanang bahin o application sa pure sciences, no? So, gusto tang arts, stage and theater, mga fencing, mga basketball, mga uban pang sports, ari ka na siya sa 700 to 799. Naana diya ang music in any genre, no? Kung gusto kita kung sa music, kanang mga jazz or mga classic, standard, ari kita sa 700 to 799. Apil na diya ang sports, tanan, no? Mo na diya. So, kung ari kita, og hilig kita, og literature, ari kita sa 800 to 899, no? So, gi-classify po ka na, gitipak-tipak according to each countries, no? So literature, kung gusto kitag Philippine literature, then we have to go to the 899 something, no? Point something, kay mo man ang DDC, ang Dewey Decimal Classification Scheme, kalimitan mo igigamit sa mga public libraries, mga school libraries, DDC gid kana. Ang Library of Congress, lain nga classification scheme, niya kana siya nabilong sa academic special libraries, no? Mo kana ilang ginagamit. Pero kung sa school library, sa public, DDC, Dewey Decimal Classification, no? So, mo kana. And then, kung gusto kitag history of the world, go to 900 to 999. Depende. Philippine history is 959 point something, no? Depende. Mo kanang naa siya. Dayon, kung gusto kita og US history, you go to 920 because ang United States is number 2, ang iya ang number. Kung British usab, murag 3, no? So, yun na, depende. Mangutana ka mo kung kinahanglan ba og maayo og memory ang librarian? Of course. Kinahanglan kayo kana, kinahanglan lantip. Kay pagtingon og, ma'am, asa na ko pangitaon ang bahin sa
kanang naang education. Education man. So, go to 370. So kung tapulan mo tanaw, card catalog, and catalog card, lahi ka na siya, no? Although, makaingon tagi bali-bali, pero lahi din na siya. Card catalog cabinet na may daghang tapulan o dili ka maumugamit niya na, so moadto sa librarian, mangutana og ma'am, unsa nga book ang akong gamiton? So mao ni siya, no? Kung bahin sa education, go to 370, no? Something. Kung bahin sa social sciences, o na niya, 300 to 399. Or mahitungod sa biography, so biography is 920 or 92, no? So naa diha na. So mao kana ang overview sa unsa kanang library science, no? Mga information specialist na sila karon. So mga palangga, mga bago lang graduate sa junior high bana, please consider taking up the less traveled profession, Bachelor of Science in Library Science. I tell you, ma-enjoy mo, labi na og book lover ka, from cover to cover, kanang magkatalog, mag-classify, tanang libro imo mahikap din nimo. Tanang libro sa library mo na nga, dili ka pwede, mauwat sa mga researcher, pero careful kay mga researcher, bright kay na. So, kinahanglan ang librarian, doon nagyoy lantit nga pagsabot, no? Pero if you love books, kung naan nagyoy kadya, nindot jud kaayo ang library science. So, makapangasaba pa ka. One thing I like about being a librarian, pwede ko makapangasaba, labi nagbana kayo, ting, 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 children, keep quiet, no? So, ingon ana, and then, lucrative profession. Lucrative profession. Dili pa hago, no? 8 to 5, pag humana na, pauli sa balay. Dili, ulay night shift. Of course, ang mga academic libraries, ang mga school libraries, sabi ng mga universities, murag tama na sila 8 o'clock something. Pero, 8 hours ra gihapon, no? Maka, layda-layda pagyudta, no? So, ingon ni ana, I am selling, I am introducing, I am promoting Bachelor of Science in Library Science, or ang tawag na karon information specialist. Gani ka ng information technology, usala na siya sa subject sa library science, no? So, muna na siya. Muna na ang ako ang forte. Cataloger ko, classifier, sort, tanan ana ako na tanang trabaho sa during my 36 years as librarian, no? So, mo kana na karon nag-enjoy na ko sa akong pension, which is a considerable amount. No? So, mo kana mga palangga, mga junior high school nga mo graduate na. If you want to be a librarian, licensed librarian, go, go, go. It's a lucrative profession. So, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, have faith in Him. He will give wisdom. Gani, wala akong sulti. Kanang akong pagka-librarian, dili na akong ambition. Dili na akong ambition, but then God guided me to take library science, no? So, muna siya. Nawala nga akong pagkaulawon tungod kay librarian ko. Nakat-on ko pag met of different kinds of people. 150 people a day is not easy to entertain, to accommodate tanan. No? So, have a good and godly day, everyone, and please remember, Jesus cares a lot. So, why not travel the less traveled road, being a librarian? Kuha na board exam, PRC, daghan na dayon ka og opportunity ni anak, no? So, mo lang kadto. Bye-bye, hangtod sa sunod. Go lang nang go if you want to be a librarian like me. Salamat kayo, hangtod sa sunod nato nga mga kulo kabildo. So, this is your Tita Lu, Ma'am Lu, Nanay, whatever, saying bye-bye.